Muna nga karong panahon na daghan kaayo nga atong mga kaigsuonan nga makabig sa laing tinuuhan, gumikan lamang rin ang larawan. Kay ang Katoliko nagsimba og mga rebulto. Klaro gid kaayo sa Exodo 20, bersikulo 3 ito sa 5. Ayaw kamo pagbuhat og larawan bisan unsa nga dagway sa babae o sa lalaki. Apan atong timan-an nga ang gisulti ni San Pablo sa diya sa unang Korinto 8 bersikulo 4. So dapat busa mahitungod sa mga sa mga larawan o Diyos-Diyos. Ang mga Diyos-Diyos nagrepresenta sa butang nga dili tinuod. Paano sa mga paagi nga ang usa ka larawan mahimo ka ng Diyos-Diyos? Kung kanang larawan na himong nga bunga lamang sa imong hunahuna, muna sa mga tao kaniadto nga mga pagano nga wala nakailas tinuod nga Dios. Muna gipasabot ka sa Exodo. Kay adto naman yung mga tao kaniadto nga naghimo og malarawan, kay gibiyaan mo silang aaron sa una ni Moises. Muna naghimo na sa gilahan kaugalingong Dios-Dios. Yan na panulayan ang singsing nga gipatunaw ni Aaron basig katong tibasa sa Biblia. Gipatunaw sa kalaha na panulayan man nahimo pong baka. Di perti padung taong simba sa mga tao dito hala luhod sayaw. Muna gipasabot kaniadto nga dili ka magluhod og ribulto. Gano man. Unsa man ang mga ribulto na nga giminson sa Biblia? Kini bang ribulto ni Mama Mary? Ribulto ba ni usa ni Santosa sa Isidro? Sa Isidro? Dili. Kaya giingon niya sa unang Korinto 8:4, ang Dios-Dios ang representa sa butang nga dili tinuod, dili matinuod sa Isidro. Wala pa nang tungha sa kalibutan. Existed na siya sa kalibutan. Ditungha. Bot pasabot hinungdanon. Dili di ay wala hinungdan. Kung dili mahinungdanon. So dili di sa Dios-Dios. Kaya ang Katoliko nagtuo man nga adunay Dios nato sa langit. Samtang ang kanang silang mga imahin gihimo kana alang ni adtong mga tao nga balaan nga naglarawan ni anak. Kay di ay unsa man di ay mga larawana ang giminson sa Biblia. Perting daghanan nga atong mga kakaisuonan doon nga pastor, dili nung tanan ha. Na mga larawan sa mga ribulto nato sa simbahan. Namalit sila ilaha dito. Dili no unto blisit kay may baligya nga hindi tahan-tahan. Ilang idlang gipangdok-dok nila. Nagtuod na sila kung talang katawhan, nalipay silang gibuhat. Gipangdok-dok nila. Apan katuhin ang mga larawan nga diin giminson sa Biblia, anong wala nila himuig larawan ug mo ilang gidok-dok. Kinsa man mga larawan na. Ay larawan kini gitawag og si una kini si Amon. Oh, Amon murag dagway upaka. Kini si Amon. Asa ni mabasa si Amon? Mabasa sa Jeremias 46:25. Ano si Amon? Ilang Diyos sa mga ihip tuhanon, hari sa mga Diyos-Diyos. Gisimba. Klaro kay gisimba. So, aduna ay mga panghinsyon nga mga larawan kaniadto kay di ay aduna man goy nagsimba og mga larawan. Dili ni kanang giingon diha sa haman bersikulo nga dili magsimba og dili maghimo og ribulto. Kanang giingon diha nga dili magsimba og dili maghimo og ribulto. Dili kana tagna og propeta. Tagna nini mahitabo sa umaabot. Dili kana tagna. Itawag na siya og aduna may klase ko sa pag-istorya. Progressive kanang istorya nimo nga umaabot pa kanang progressive tense, past tense nilabay na ug present tense. Present tense ni siya sa pag-istorya sa Dios ana. Biag record gisulat sa mga Hudyo kaniadto. Ganong present tense man. Lagot kay ang Ginoo kay o taagi mo Moises ha. Lagot kay ang Ginoo paagi ni Moises kay simba sila og mga ribulto. Nung ingon gid ang Ginoo nga diya sa Exodo nga dili ka mo maghimo og mga ribulto nga simbahon. Muna sige pasabot ana. Dili ni atoa. Kay kung kini pang atoa di pasabot, buang na lang mga pare nga nag-ispilag Paul atoin. Unsa man ang mga imahin nga gitugot maabot ana ron ato sang Amon na napoy gitawag kani si Baal. Katong kini si Baal naa sa Hukong 2:10. Katus 13. Yakin sa si Baal, Dios sa mga taga-Kanaan. Kani po sa Baal Puer. Baal o Puer. Kanang Baal nga sa lugar sa Puer ba? Yakin sa man siya. Na dire, mabasa ni dire sa Números 25:1-3. O sa Deuteronomio 4:3. Kapitulo 4 bersikulo 3. Pati graghana. Napa ni si Mulok. Murag dagway og pasabtan. Si Mulok kinsa ni si Mulok?
kini si Mulo, sa dihang tigulang na si Solomon, gidani siya sa iyang mga asawa pagsimpa sa ubang mga Dios-Dios. Wala siya magtinud-anon sa Ginoo na iyang Dios. Kini si Mulo, muna siya nagnimo sa mga pagano ganito nga bunga lang sila hunahuna. Si Tartak, si Nibhas, Anamilik, si Adramilik. Mabasa na sa 2 Hari 17:31. Kaya ninyo kanana kinsa ni mga ngalan dili ba ni i-mention. Gi-mention gina sa Biblia. Apan wa gyud pastor nga naghimo ni ana aron ilahang gubon. Gubon. Wala. Suma makaduda pud tabas kanigo ni sila. Wala ilog apan ilang gubok ang larawan Ginoo sa mga balaan. Sus, Mateo 7:6. Karon ginagaingon dito nga ayaw ihatag sa mga irok ang mga butang na balaan. Kaya ay pagdi mga larawan ng ipangpugot. Na dire Exodo 25 sa pagdiingon na 18:20. Naisig katumoy sa tabon paghimog sulanan sa kasagutan. Na dire na kirubim. Ay anay pako. So dili ay tanan